usa ka tulog karon na pagtulunan kining gisulti ni Kristo kay gitawag man gud siya Prince of Peace or Prinsipe sa kalinaw. Isip Mesiyas, usa iyang mga titulo, Prinsipe sa kalinaw. Pero ang iyang gibutang diri, iyang gisulti, wa kuno siya muanhis kalibutan aron magdait or magkalinaw ang katawhan, kung dili aron musilaob o magkabahin-bahin, magunay away. Unsa man kasabot mo ani? Unsa may kalainan sa magkabahin-bahin o magkadait? Ang magkabahin-bahin dili gina malinawon. Ang managdait malinawon. Sa inyong paminaw ron sa atong Pilipinas, nagkabahin-bahin o nagkadait? Kinsa may hinungdan ani? Corruption. Ang hinungdan ani si Kristo. Si Jesus mo hinungdan, iya naman ang gitagan. Magkabahin-bahin yun mo, magunay magani ang papa o ang anak na lalaki, ang inahan o ang iyang anak babae, unay. Samot na ng politicians, unay na. Unay maganing pari o gaway, mga madre, unay sana sila gaway. Samot na mga politicians, nyaningon des Kristo, o pagkanindot unta kung kini misilaob na. So nalipay ros Kristo nga nagkagubo ta din sa Pilipinas. Natuma na ang iyang purpose nganong nianhi siya. Saman, sakto akong analisis. Uy, yung kapader murag nagpataka na lang yung kag humili. Di ato lago nang gibase diri god o nawa ha. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan og pagkaayo unta kon kini misilaob na. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhis kalibutan? Tug-anan ko kamo dili pakigdait ang akong gidala kun dili pagbahin-bahin. Sa to pa karon kay nagkabahin-bahin naman ang unit team nahimo ng anti-team. Ang kaniadto nga kana ganing suod kaayo gipalubong gyud ang ilang papa bisag pila na to ka dekada wa gyud gipalubong dito sa libingan ng bayani, gipalubong gyud ni President Duterte, bahala nagdaghan kay garali gi paglalaban gyud ni President Duterte para malubong lang gyud ang ilang papa aning ato rong presidente nga si Bongbong Marcos. Di nindot kayo ana nagkadait yun pagdagan sa eleksyon nagtandim pod sila ni BP Sara pagkanindota og atong tan-awon ba nagkadait na gyud na adto yawa day ato pagdait nila naggisudlan tog yawa nya karon kay nabungkag naman sila. Ang nagpalubong sa ilang papa, ilan namang gipapriso. Tuan na mas dahig. May mantong ilang papa kay napamatud-an man gitog plunder o corruption nga grabe kayo. Gi-freeze ganitong ilang mga wealth dito sa gawas nasod. Pero kining atong gipapriso nga former president, accusation pa man na. Wa pa may hearing diri sa Pilipinas. Wa may kaso diri sa Pilipinas. Pero napriso na. Maunay bugti sa iyang pagpalubong ni former President Marcos Sr. Maunay bugti. Gipriso siya bisag 80 na edad. Masakiton pagyog kayo. Gipriso nga wa gani moagi og warrant of arrest. Wa man to'y warrant of arrest kay wa man to'y
Sige bitaw to siya pangita asa mang waran. Wa gyud waran to arrest. Cellphone ra pinaagi sa ato karong general na sikat kayong general. Mga igsoon, kining panghitabo sa Pilipinas nya gisundan aning daghan kay corruption cases sa flood control, sa atong healthcare, sa atong education, sa atong mga tanan hapitan ng sektor sa atong kuan kanang mga farm to market, sa agriculture na corruption, sa atong custom, sa atong importation, tanan hapitan anay corruption. Kining maong panghitabo gitag-an na nis Ginoong daan nganuman kay dinhis kalibutan naa gid ining sala, naa ang sala lingi ay mong tupad ing nanaa kay sala ang wa mulingi dagko kay nagsa kanang wa mulingi mao nay rason mo nang ningon si Kristo, iganhin ako, magkagubot yun eh. Nga naman, naaman ang sala. Nga ang magdi magkagubot nga kanang sala mo, di man gina mo dawat o Ginoo. Ang sala mauman ang pagsupak sa Ginoo. Ngayon saon na pagdawat kun ang itudlo sa Ginoo ayaw pamakak, nga mamakak man ginang sala. Ang itudlo sa Ginoo ayaw pangurakot, mangurakot man ginang sala. Mao na inigkita na sa sala og sa Ginoo, magbugno gina sila. Mura nagkaka. Di gina magkasinabot ang maayo ug ang dautan, pero naay gisulti ang Ginoo sa unang pagbasa ang dautan. Matod pa ni San Pablo ba to? Ang sala mao gyud ang mudad ay nato ngadtos kamatayon. Ang bunga sa sala mao ang kamatayon. Mo nang mga matay gitang tanan kay nakaagi man gitag kasala. Kasa man gitang tanan. Hasta gani ang wa kasala nga mao si Hesus o si Mama Mary nangamatay gyapon. Nganuman kay ang tibuok kalibutan nakasala man. Nya nisud man sa kalibutan si Hesus sa iyang pagpakatao. Si Mama Mary sad nahimo man sadto siyang tao, dinhi man siya sa kalibutan nangamatay gyud kay ang bunga lagi sa sala kamatayon. Sige lingian na sa imong tupad. Ing namamatay ra ka. Ing namamatay ra gyud ka. Kaya nga naman, nakasa man ta. Pero tanawa, unsay pangilad sa sala. Pangurakot. Pagpundog yun og daghang kwarta, aron di ka mamatay. Tanawa ha? Pangilad gini sa sala. Nganong nangurakot man na sila, nganong wa man ay pagkatagbaw ang atong mga corrupt nga mga officials, ang atong mga businessmen nga porti na yung mga datua, di man yun matagbaw og kwarta. Nga naman, tungod kay ang ilang hunahuna, basta naa lang ko'y kwarta, naa ko'y posisyon sa katilingban nga maayong posisyon, di na ko mamatay. Tinuod ba? Dili tinuod. Pero para nila, tinuod na. Dili na sila mamatay. Or, ato lang i-reduce o gamay, dugay kong mamatay. Ana. Oy, makras ng eroplano. Pero nga naman sang di masana makras ang eroplano ng ilang sakyan, no? Ang daliin o kay mga bangga kani manoo. Nagsakay ka balhabal, nagsakay tricycle, mga hog, manos pangpang. Kana sila di yun, mahog, pangpang. Kanindot untang mangambak. Ayaw lang sa dedi sa namay makasaha na punta na no tungod kay ang kanimanggong kamatayon moabot ni nato matud pa ni Kristo murag kawatan, pero ang nakalahi bisan tuod og dili tapariha og paagi sa pagkamatay gitag-ana na nadaan
sa atong unang pagbasa og sa Salmo. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang cellphone ko no kinahanglan pagmon. Amo to sa atong nabutang diri. Nabutang ba to sa una natong pagbasa kay mura mag awa day mabutang diri ang cellphone ay ingon day siya nga apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios, ang balos nga inyong madawat, tanawa, ini kamatay na ni, ang balos nga inyong madawat, bisan pag dili pa ta mamatay, nanatay balos, mao ang pagkabalaan nga mosangpot sa kinabuhing way katapusan. Na, identified na. Apan, ang mga makasasala, mao ang ilang mapaabot, mao ang kamatayon. Kay ang bayad sa sala, kamatayon. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nya unsa man dayo gisunod diri, sama sila sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig nga magahatag sa iyang bunga sa tingbunga, ang iyang dahon dili gayod malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Unsa maroy atong kahimtang dinhis Compostela, nabilong tas mga makasasala, mga dautan o sa mga matarong? Kusga, lingay mong tupad, inatarong ka. Niya matod pa diri, bisan unsa kunoy buhaton sa taong matarong mulampos. Kinirong atong mga project diri, ang atong kananaang bell tower, tiwasonon pa na, nya sa ubos ana, maghimo tag bag-o nga first class nga CR, unya maghimo sa tag adoration chapel. By the way, nanadi ay ni donate para sa adoration chapel, ni hatag siya 1 million. Ambot mahimo na baka na. Pakpakan lang nato, di lang magpasultis ngan. So ato na niya nang ipahimong atong adoration, bahala nagwa na mahuman ang bell tower. Okay, ana raman to slaw himoon. So kanindot no na mga taong ingon ana, dili biya na taga dinhi. Dili taga dinhi. May pangdili taga dinhi. Naghuna-huna pas atong adoration chapel. Ang taga dinhi, ambot lang. Ay di oy, ang taga dinhi, grabe kayo mo, ana no. Pero di pagid tanan. Kay kun ang tanan nga taga dinhi mamalit lang gid tag slots, bisag kausalas usa ka semana tag 100 ra man gid na. Mga 60,000 gud ta ka lumulupyo dinhi. Sus mo palit nagtag sa kaslat tag 100 kada semana, naa unta tay. Pila man sa taga dinhi lang ba? Naa unta tay mga 660 times 100. Oh, 6,000 times 100. Pila? 600,000? Oh, di 6 million lagi. Sa nangabugo naman hinoon taani. Duha go na ka 0, 100 niya 60 o sa ka 0 nga naunsa naman natakdan. Nagtakod na taani. Mao sa na kunoy sakit sa mga dautan, di ka mao makwenta. 6 million unta kada semana. So dali araw unta mahuman sa taga Compostela lang na sa wa pa nay labot ang kanang ato mga online nya, kaya ang atong online mga 273,000 naman ning atong subscriber. Ibutang lang nato mag-average nag 200,000 ang magsigig view nato, kamurong nagsigig view. Sus og palit nag usa ka slot kada semana, 200,000 times 100 pila naman sad na? Libog naman tayo. Pila? 20 million plus 6 million, 26 million ang atong gikinahanglan karon, 10 million ra. Sunod semana human na unta niya. Human na. Oh, human na unta. Pwede na mo mga matay.
Oh, kaya nga itong kinahanglan karon, adoration, bell tower, bagong CR, o niya, human, bag-uho ni nato tanan natong lingkuranan, na nasa siguro ni mga 3 to 4 million. Niya, dito, mugasto na diha tingalig mga, naas mga 5 o di 9. O niya, sa pamailaan ito itong buhaton. Maghimo po dito tagkuan kanang mortuary kay mga matay magini mga tiwasunon nga niya sa tong atubangan niya usahay maglisod taghaya kana among misahan dito ang karsada in town si Radan o di maghimo ta dag mortuary gasto sa nag mga 3 million siguro pila naman tanan kuana 12 na niya maghimo pa ta og bag-ong kumbinto diri sa Loyo gasto sa nag mga 20 siguro. O di, sunod si Mana na lang, tatay 25, mahimo na unta ning mga butanga. Pero nga nung dili man gyud mahitabo. Basig wasan mo kibaw unsaon pagpalit no. Og slot. Unsaon man pagpalit og slot be. Una anha mo sa opisina, nya madomingo porting daghanang lamisa dinhi mag-isyu og resibo. Ikaduha pwede i-deposito sa atong bank accounts. So, tanawan ning ato dinhing sana kanang mga bank accounts. Wa pa di gibutang sa atong IT. IT ibuta pa kita sa nang bank accounts na tug na mating atong IT. Oh, niya. Ana di mata na kamata na pugwat O niya ang ato sang kuan GCash ana pwede og ang pinaka-sure ball ang kaning kwarta padala madiha mas gawas nasod or dire kaning bangko o kwarta padala tanawa ni sa ato dinhing gipamutang kaning mga ngan dinhi pwede gini niyo padadaan labi na gyud ang akong ngan ayaw lang sa Western Union sa akong ngan ug unsa may pasabot aning slot kay daghan sa kaayong wa kasabot donation ni siya ha donation minimum donation para sa atong projects. Unsa may mga projects na to karon nganong tulo man ni kaslots ang atong grace para na itiwas na tog bayad atong una natong project nga nahuman nato kumbinto dito sa San Vicente Ferrer na patoy bayronon karon naa na lang sa mga pila na to okay nang mamonta murag dol-dol na lang mga 50 70 man unta to nanalas mga 50 naka partial naman ta unya ang atong kuan ikaduhang slot kaning PPSC ato sa nanggitumong dinhi sa atong mga project sa ato dinhing simbahan kita ninyo ato nanggisugdag papintal ang atong mga grills pintala na okay ra mo ang pintala blue og puti na dire nasama da ba in taong naong atong ga pintal diha ang ilang leader niya kaning atong kisame ato lang sa ning pintalag usa ka agi kay maghimo pa mangitag bag-ong ceiling pero ato lang ning hapsay-hapsayon siya usa para karong Pasko hopefully mahapsay-hapsay ang naong ani okay ra mo okay ra human kanang atong sira diha bahala ng Ginoo ana di lang sa dako mo nagmagasto diha nanadapita na asa na siya sa mga doldool 1 million siguro or more than 1 million ang magasto anang ato nang hilisan diha kahoy aron nga nindot na siya kana yung ibalik tatong sira nga karing karaan diha nya punan pagid nato dako na to ba na musangko sa langit ang sira naman na diha naman ay original gid nga sirang dagko. Mo na ingon tong architect ibalik na siya para ang cultural heritage view niya ngadto sa kumbinto mahitabo gyud. Kini akong gisgutan, mudagan gi siguro nignaas mga 30 million to 40 million ang atong posible nga magasto. Kung mopalit lang gitag slot, mamunga gitag maayo. Nya kay niingon man diri ang tanan nilang bisan unsay ilang buhaton mulampos i-claim nato mulampos na ni di ba wagi ni yun pero ang mga dautan matud pa diri sa atong salmo mura silag uhot nga paliron sa hangin
Muaw tahop diay, mura silag tahop nga paliron sa hangin. Dili gyud sila mabuhi, malaglag ang dalan sa dautan. Una, mga igsuon, salamat kayo nga karon sa ato palang pila ka buwan nga panagkuyog, nindot na kayong dagan. Ato sang baos ani, ato sang panggaon ang gibilin sa atong mga katigulangan 462 years kining maong parokya ato sad ni siyang panggaon, i-enhance, i-develop, palambuon. Muna karong December 14 na ay concert ang Sweet Notes dinhi, fundraising na nato, hinaot unta inig sugod na nato ani karong simanaha mo sugod na ta. Aw palang mahanay kayo ang atong mga technical na way ug ang system. Hinaot unta mo support mo maayo ha, online o kuan niya yampo nato nga ang Sweet Notes magpadayon sa ila sang paglambo o ilikay sa tanang mga kadautan. O ang atong mga slots dinhi nakasentro na ni sa atong dagkong mga proyekto alang sa kalambuan for 6 years or less than 6 years. Wata kibaw kanus at takutob magkuyog basig kanina lay katapusan. Padayon kita ha, ingon ko padir, ingon sila padir unsaon pagkahalin anang slots og mamatay ka ugma nako haya ako usa ka semana nya isigig announce nga kining namatay ang pangandoy ani nga mahurot ra gyud kahalin ang slots nya baligya gyud slots ang tanang limos ibutang og slot nya i-announce gina sa social media aron kamong tanan nga nagsunod nako nga di mo palit og slot duaon tamo. Di tamo pakatulgon. Sigihan tamo honghong palit og slot, palit og slot. Palit mo og slot, awa na malipay din ka. Mas daghan kog mabaligyag slot kung mamatay ko karon. Nga naman tagsaon ginakog duaw ang nagsunod nako. Mahibaw na naman na nako kinsay nagbiyo nako inig kamatay nako karon ako kay bao. Mahibaw naman na nako kinsa nang gasigig biyo nako nga di gyud mo palit og slot. Disturbohon ta na. Andam lang niya mo dinhi mga finance council ha. Andam lang mo kay daghang kay na malit slot ana og mamatay ko. Ana na siya. Si Kristo bitaw daghan man kayo ang nisunod niya pagkamatay niya. Di ba? O pa siya mamatay, wa may nisunod. Pedro kalungsod, wa may nitahod niya. Katungo pa siya matay. Karong namatay na, gabi prosesyon ta. Pagkanindotas prosesyon, kasigigog pangilat niya, kasugod nagbuhabo. Nawa ang uwan, oy, pakpakan din nato ang prosesyon. Malampuson kayo. Pagkadaghan ng lugaw lagi pag-abot dire. Nga naman, daghan kayong lugaw, kay Jotay ramay ni Kuyog. Ga-estimate mga 500 ang mukuyog, wa man to kaabot 200. Hadlok suwan, pero boy, wa gyud uwan. Ngano man tungod kay ang mga matarong bisag unsay ilang buhaton mulampos. Ana ha? Manindog na ta mga matarong. Mga igsoon ipagadangat nato ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan ug malaumon kitang moingon, Ginoo pamati